Hayig saon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. I know this video no magahatag sa imuha og kadasi kalig-on reminder sa imong pangadlaw-adlaw nung ginabuhat. My purpose is kanang mag-share sa pulong sa Ginoo no matter what happens sa akong kinabuhi, basta I share the word of the Lord. And today gusto lang nako i-share sa imuha kung unsa jud ang value ang mga Christian or unsa man ang atong value niining kalibutana or unsa man ang atong buhaton niining kalibutana. The purpose of Christianity or mga servant sa Ginoo, kinahanglan ni expose ang mga wrong belief, expose ang mga dili maayong pagtudlo, no, or in short i-expose ang mga dili maayong binuhatan. It because ang kanang dili maayong binuhatan leads to hell. Ana gani ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo, may tungod sa Dios, ug gibihag namo ang tanang hunahuna ug gipasunod kang Kristo. Mao kini ang buhaton sa mga Kristiyano, which is kita. And these passages mao kini ang ginasulat ni Apostol Paul no gina-explain or gina-express niya ang iyang kanang ginabuhat while nga nagaministry siya. Gina-expose niya ang wrong belief, no, gina-expose niya ang mga pride sa mga tao, ginalid niya sila ngadto sa Ginoo. And same pod unta ang atong buhaton as a followers of Christ, no, need nato i-expose ang wrong belief sa mga katawhan, then ipasunod diha sa Ginoo. Kay mao kini ang atong buhaton, no, kay mosunod ta sa Ginoo, need nato ang magkahiusa ug ipaduol ang mga katawhan diha sa Ginoo. Although dili nato sila kaya luwason, it because salvation is individual, but naatay kanang matabang sa ilaha through the reminder and through the faith nga naa sa ato ang i-share ang salvation sa ilaha ug ipasunod sila diha sa Ginoo. Brothers and sisters, mao kini ang kanang hikayat sa Bible sa ato through the reminder sa 2 Corinthians 10:5. Kinahanglan nga as a follower of Christ, need nato ang kanang ipasunod ang mga tawo nga wala pa nakaila diha sa Ginoo. It because ang faith nga naa sa ato dili nato ni kailangan itago, no, kinahanglan nato i-share ang atong faith and i-share ang value ni Jesus sa ilahang kinabuhi and sa ato ang tanan.